Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Ang diary nga gihatag ni Bay Amaron ako. Mas maayong akong basahon. Akong kuhaon gikan sa bag. Wa na din ang diary. Oh. Ang diary! Nahog sa kong atubangan. Ug ang mga bintana. Nangaapli. Ug Cheryl, anak, Kinsa ka? Ngano nagkailagan ako? ako ang imong inahan. Ako ang sugilanon nga nasulat ni anang diary nga gikan sa imong abuhan nga si Erma. Kung ikaw ang akong inahan, suginli ko sa tinud-anay nga nahitabo. Pagmatngon, anak. Dili ko gusto nga mahisama ka nako. Pagmatngon. Cheryl? Day! Unsa bag ka? Okay ka lang ba diha? Okay, Ranay. Diyos ko, kung mao, kinahanglang masayod yun ko sa kinatibukan. Ug kining diary sa kong inahan, mo'y makatabang na ko sa pagtugkad ning maong misteryo. Dili ko magpasabot ni nanay nga nasayod ako ni ini. Magpatuo lang ko nga wa ko'y kalibutan. Masayran ko ra ang tanan. Masayran ko ra. Naunsa man ka to sa Cheryl. Anong nisinggit siya? Kung tinuod ang giingon ni Devono Dave. Hayan. Mahayan o kasilagan ko sa akong apo. Kasilagan ko niya. Diyos ko. Anong nahitabo man kini? Mauna ba kini ang imong silot ka na ako? Kumikan sa kong pagbiya ka ni mo, Diyos ko. Tungod kay akong gipili ang dalan sa kalaglagan. Mauna ba kini Ginoo ko? Mauna ba kini? Mayon tagmuan nito karon si Premo. Aron sa ingon, ako siya masultihan sa kong problema. Maayo pa si Premo. Makamao siya mamilaw na ako. Maayo pa siya. Ang akong cellphone. Ako to bago na. Hello? Doris, niya na ko din hiya sa inyong labi. Buot ka man kang magkikistorya na ako. Oo, Premo. Asa ka dapita karon? Sa itong kitagbuan kanhi, katong tunay coffee shop. Lagay magpaabot ko. Bye. Murag inspired magkay ka Dores. O kung sa labot mo kung ma-inspired ko, ha? Tay Divino? Dako kaayo, Day Dores day. Dako kaayo. Tay Divino? Dako yung kaayo, Day Dores. La, bayati ka. Diha ka na, eh. Ikaw lang ni bantay din sa opisina, ha? Ikaw ang usa. Ariglado, Day Dores. Amping ka sa imong date, ha? Animal ay. Pasingit naman yung tignan. Kung si Catherine Bernardo o Daniel Padilla, nibituon silang moving date with a gangster. Ang imo tingali kay date with a monster. Makalagot ka. Kibaw ka? Makalagot ka. Diha ka na, oy. Sotoy ang pilata. Pantay bitaw.
Dili ka magmahay, Doris. Siguro ko nga makikita ka nga Franco. Ang otro pod nga way pulos nga tao. Ako ka way padulngan. Makalagot! Buongiorno, Padre Amorth. Kumistai? Bene, mayo raman, Padre Nani. Ito, So apina arrivato, Padre. Mao pala akong pag-abot gikan sa Vatikano. Ako nang nakuha ang mga lista sa mga estudyante gikan sa mga nagkadaiyang mga archdiocese sa kalibutan. Bene, Padre Nani. Ug sa Pilipinas, doon na ba sila'y gipadala? Si, Padre. Siya si Padre Amaro Cervantes. O gani, ako ni siyang nakita personally. Si, maayo. Kung mao ka na. Sige na. Biyaan ko na ikaw kay mag-ampo na ko tungod kay doon ako'y paghahimong eksorsismo karong hapon. Gikapoy na baya ko, Padre Nani. Tiguang na ako ug unta dunay mupuli ka nako. Mag-ampo lang ta, Padre. Ciao, Padre. Benedicat vos omnipotens Deus, Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Apio tarde, Padre. Mga 2 ka buwan gikan karon, sugda na ang mong klase. Hinaot unta nga daghan ang mutungha alang niini. Hinaot pa unta. Kumusta ka naman, Doris? Nganong daw sa luya kay kakaraong mga panahon na? May problema ba? Ando na, premo. Og may kalabutan kina sa akong amahan. I see. Di ba nagsabot naman tayo nga sudihan ko ikaw niya na until such time na imong matuman ang atong sabot? Nasayod ako sa pagkatao sa akong amahan, premo. What? O si Motiwi pa sabot? Doris? Anak kong pare, premo. Shit. Giundan ko din na. Hindi ba kita kupang akong plano? Doris. Diin ka man nasayod niya. Kang Dr. Astana. Gisultihan siya ni Nanay Marlene. Animal nga doktor, wag yun mo tagang. Doris, unsay ko matabang mo karon? Tabangi ko. Tabangi ko nga akong makita in person ang akong amahan. Og andam ko buhaton ang tanan, bisan unsay gusto mo. Makita ko lang ang akong amahan, premo. Mao ba? Sige, sige. Ako nang tingwang, Doris. Salamat ka mao kana, premo. Og usbon ko, isaad ko. Buhaton ko ang tanan. Ano lang ko magkabaw sa tanang tabang nga imong ihatag nako, nga imong itabang nako. May imong itugyan ko akong kalagnato ka sa tanas. Ako kani buhaton. Makabahos tanyo ko. Nakasabot ka ba, premo? Nakasabot ka ba? Doris. Mao kani akong plano, premo. Tungod kay wa na bili ang akong kinabuhi. Wa na ni ayo. Busa palandras ning ako. Well. Nasabtan ko ikaw, Doris. O ganakan ako ang tubag sa inyong panginahanglan. Unsay buot pa ipasabot? Una, sa tinudaray lang, nakaila ko sa inyong ama. Siya mao si Padre Benjamin Arnado, ang hinigugma sa imong inahan na si Marlene. Ang ikaduha, ako kanapitong nga mahimong sakop sa among organisasyon, Doris. Unsa nga organisasyon, premo? Sultihi ko. Unsa, premo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!